nga tanan. Jesus maluy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dumpa namo, dili na mag-usap kami. Maayong buntag kaniyong tanan, mga kaigsuunan. Karong adlaw Lunes sa unang semana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita, aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaan ang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anong kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Danon unta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga among kaluwasan, himuang nga mausab ang among kinabuhi ug hayagi ang among mga kasing-kasing sa imong langitnong mga pagtulunan. Aron magpulos ka namo ang Kwaresma, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Levitiko. Ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel. Pagbalaan kamo, kay ako, ang Ginoo, nga inyong Diyos, balaan man. Ayaw pangawat, ayaw kamo paglinimbungay, o pagbinakakay, o ayaw usab panumpa o bakag. Ginamit ang akong ngalan, kaysa ingon, gipasipadan ninyo ang ngalan sa inyong Diyos. Ako, mao ang Ginoo. Ayaw limbungi o kawati ang inyong isig katao. Ayaw langana ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Ayaw insultuhi ang taong bungol. Nialihan mo ang agian sa buta. Hinunua, kahadluki ang inyong Diyos. Ako, mao ang Ginoo. Ayaw paghimo o dili matarong nga paghukom. Ayaw usab pagdapig sa mga kabus ni sa mga adunahan. Hinunua, hukmi sa matarong nga paghukom ang inyong isig kataw. Ayaw panumbalay aron manlibak sa inyong isig kataw. Ni magtinguha kamo sa pagpatay sa inyong isig kataw. Ako, mao ang Ginoo. Kung may kasilo kamo sa inyong isig kataw, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos o ayaw sa pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isig kataw, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako, mao ang Ginoo.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong, O Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo, Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo ngayano. Ang imong mga pulong, O Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong, O Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong, O Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang mga pulong sa akong baba, ug ang huna-huna sa akong kasing-kasing, makapahimot unta kanimo, o Ginoo, akong bato ug akong manunuwas. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanin. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga angheles, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala.
Uni ang hari mo ingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo ako gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong Ginoo. Kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong o gidawat kami kanimo sa among mga balay, o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya muingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga angheles. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Ang labing dali kaayo nga mataligaman, ma-overlooked sa atong matag adlaw-adlaw nga kinabuhi. No, kini dayong amor, ang gugma. No? Kay naanad na kita nga mahimo ng routine na gyud na ang atong paghighinabi sa atong isig ka tawo na lagi ato na nang mataligamaan. No? So, padayag sa claramente no, sa atong Ginoo na ato na yung pagkikinabi sa atong isig ka tawo, mauna nang atong unsa pod ang atong pagkikinabi sa atong Ginoo nga kabahin siya sa atong kinabuhi, kabahin siya sa atong pagkikinabi no, sa atong isig kaingon nga gipakasama gyud niya ang atong iyang kaugalingon nga rika nato nga ato di na siyang mahinabi gyud ay no, ato siyang masinati. We experience Him every single moment na sa itong kinabuhi. Nga kining mga single moments no, sa atong pagpadayag sa atong
misericordia sa atong gugma, sa atong isig katao, mauna day na ang dili na mahitabo sa usa lang one single moment o niya sa adlaw sa paghukom, no, sa langit. Nga kanang atong kaluwasan, atong katapusan nga judgment, atong paghukom, mahimo na matag adlaw, no? Ang ato ang adlaw-adlaw kinabuhi mao na di ang paghukom. Espesyal kay ni distinto sa ebanghelyo ni San Mateo, hinumduman nato nga ang hukom dili mahitabo in one single moment. Mahitabo na matag adlaw. We already judge ourselves. We already submit ourselves to judgment. Diha gyud sa atong pakikinabi sa atong isig katao in daily basis. No, sa matag adlaw gyud. Mahibaw-an na day na nga asa ta paingon ngadto bata ni ining giingon sa atong Ginoo nga walay katapusang silot o ngadto bata sa walay katapusang kinabuhi sa kalipay. No, diha gyud, diha mismo. Basta Mateo gani mauna na ato ang sukdanan sa atong walay katapusang kinabuhi, asa ang gusto nato. So kita na mismo ang muhukom sa atong kaugalingon. So usbon ko nga ang misericordia, ang kaluoy sa Dios, gitanyag na ng daan diha sa atong kinabuhi. So kana ato na ng pangayoon sa Ginoo niining panahon sa Kwaresma, puy-an na nato ang atong katapusang walay katapusang kinabuhi sa dinhi pa sa kalibutan. Amen. Manindog palihog. Ang misteryo sa reino sa Dios gipadayag sa atong Ginoo nga sa katawhan nga mitanyag sa ilang mahigugmaong pag-atiman sa mga kabus o sa mga gigutom. Magampo kita nga ang gingharian sa Dios matinuod sa atong taliwala o ato nang mapuy-an ug masinati karon diya sa atong kaluoy alang sa uban. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami, nga ang simbahan, nga mahimong puloy-anan alang sa mga nawala, sa mga nahisalaag, sa mga huyang, ug sa mga samaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang adunahang mga nasod, seryosong muhimog mga lakang sa pagtabang, aron sa pagpauswag, ug sa pagpalambok sa mga kabus nga mga nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga pinaagi sa atong kamanggihatagon, ang mga pinasagdan ug ang mga sinalikoy sa atong katilingban, madala ug makabig ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga atong mapakaylap ang paghari sa Dios nung gingharian, diha sa atong Pinoy-anan, buhatan, ug diha sa katilingban, diin kita nahisakop. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imuuntahang isipon nga takosog mapuslanon alang kanamo. Ngang halandong Teofilo kamumot, mabayan na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa gingharian nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. For the conversion of our institutions, communities, organizations, parishes, dioceses, congregations, we repent for the times when we only worked for the interests of our own groups, localities, institutions, and communities, ignoring the greater good of the bigger community. We repent for the times when we refused to work with others because we did not take away our prejudices and we were judgmental of others. May we be examples of transparency,
accountability, and good governance so that we may contribute to the transformation of the church and society. As we remember EDSA, we thank God for the open hearts and arms that allowed us to embrace differences for the greater good of all. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa among pagkasayod sa imong walay kinutubang gugma ug misericordia alang sa tanang katawhan, masaligon kaming nagdala sa among mga katuyuan uban sa dakong pagsalig nga kami magauban na kanimo diha ug sa atubangan sa ngalan imong atubangan ug sa ngalan ni Hesus Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampok kamo aron ng inyo ug ang ako nga sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sa kapisyogikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapaslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining halad sa among gugma o pinagi sa imong pagtabang, magsantos unta kini sa among kinabuhi, sa among pagtagad sa uban ug magkabot alang kanamo sa imong kaluoy ug pasaylo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mapahitason ug mapatuyangon. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, pagpainom sa mga giuhaw, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, sa pag-inom, makasunod unta kami sa imong pagkamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga angheles, mga martires, nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan nagmiingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo XIV among Papa, ni Alberto nuestro Obispo, ug sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang buenaventuradang inahan nga ulay sa Dios, San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita nga to sa atong Amahan nga sa kanunay nagpadayag ka nato diha sa iyang gugma ug iyang misericordia. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang
dautan sa pagkawalay pagpakabana. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang gahom kang himaya hangtod sa Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig, ang kaluoy sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanin. Ay pakita at timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait ang kalinaw, tengga lapas, kalinaw, lapas, kalinaw, kalinaw, lapas. Kordero sa Diyos, nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaluyi kami, Kordero sa Diyos, nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala. Mulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, Ginoo, yo no soy digno de que entre en mi casa, pero una palabra tuya. Amen. Nagingon ang Ginoo, sultihan ko kamo nga ang giinyong gihimo alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo alang kanako. Umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyong gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Oremos. O Ginoo, pinagi sa among pagkalawat, itugot nga matabangan ang among kalag og lawas, aron ining kaluwas ni ining duha, maghimaya kami tungod sa mga panabang nga langitnon, ug matagamtam na namo ang among kaluwasan dinhi pa sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw o gugma ni Hesu Kristo. Salamat Salamat sa sa Dios. Buen dia, ug buntag inyong tanan.